Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon yung boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules o gapit sa 10 na nining buwan karon mahigalas Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong isgutanan karong butaga mahigala, usa sa unom nga gideklarar nga missing sa Barangay Bakayan sa Dakbayan sa Subo, pag-igo sa bagyo nga si Tino, dako di aing buhi. Straight to the point. Good news ni kumahon. No, dakong buhi. Dunay unom nga gideklarar nga na missing atol sa bagyong Tino. Apan buhi dining usamang higala. Tungod niini 5 na lang ang pabiling na missing sa siyudad sa Subo tungod sa maong bagyo nga si Tino. Straight to the Ato point. sa nitagag pagtagad mga kaigalaan kay milakaw ra day kuno ni human sa bagyo. Pero dugay man gud na pablater man gud ni. Nya dugay man ni pauli din baka ni maglakaw-lakaw. Nabalaka taon ang pamilya. Pero bintahan na lang, bahala na nas kabalaka kay hey, salamat taon buhi taon ha. Matod pa mahigala ang pamilya pagkakita mga sukit dig paminaw murag nagduha-duha sila og mao pa ba kani o di ba kalag kini. Ato lang ning agi kataw-katawa mga higala. Og nahinaot ta mga kaigalaan katong uban nga na missing basin og buhi patong uban. Sama ining usa karon mahigala nga nitumaw nga buhi di ay nahadlok lang kuno sa baha ambot asa ni magsusuroy mga sukit dig paminaw. Straight to the point. Katari pagtagad rubutaga sa atong pagbanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin sunog sa barangay Kugon Pardo pasado alas 6 kagabi niug daw og 40 ka mga panimay og nakaapekto kini og 75 ka mga pamilya. Straight to the point. Bantay ta sunog mahigala kay murag nagsunod-sunod sa ding sunog ng mga panahon ha. Kaloy sa Dios sa bad news kanang sunog ang bita-bitahan na lang gani kay at least dili kay daghang mga panimalay. Daling napaong ra kini mao mga sunog. Straight to Pero the point. magpabilintang mababinantayon, labi na mahigala nagsingabot ang Pasko, perting paita kayo ning masunugan mga kaigalaan. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Philippine Coast Guard dinhi sa Sugbon ni sugod na og panawat og mga magparehistro aron mosalmot sa fluvial procession alang sa Fiesta Senior sa sunod nga buwan. Straight to the point. Sugod ng panganda mahigala usab alang sa Sinulog 2026. Busa ang mga kalihukan sa Sinulog mahigala ng ngandam na usab o sa habig sad sa religious nga kalihukan sa Basilika. Nangandam na sad sila mahigala gikan sa fluvial procession ngadto na sa solemn procession o ngadto na mahigala sa ipahigayon nga mga pontifical masses atol sa novena alang sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Straight to the With due point. respects to mga kaigsunan nga dili mo tuon ini apan alang sa mga Katoliko o saman kini mga higala ka balaan o gamahanang bata o na nga dunay mga pagtuo sumuna nga ato sang respetaran o dunay mga pagpangandam alang sa iyang kapistahan. Straight to the point. Sa pikas bahin lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Mandawi moapod-apod og Noche Buena package sa tanang households sa syudad sugod karong adlawng Domingo. Aron masiguro nga dunay handa sa Noche Buena matod pa ang matag pamilya sa maong syudad. Straight to the point. Dalig pagtagad sa karong nga buntaga makaigalaan sa tumad-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan kontraktor nga si Sara Diskayan ni surrender na ngadto sa National Bureau of Investigation kagahapon. Straight to the point. Kini subay sa nag-ungong nga warrant of arrest bato kaniya. Straight to the May point. labot ni sa proyekto didto mahigala sa Mindanao area diin na pasakaan gyud og kaso ha. Malagmit mo gawas na ang warrant of arrest
Batok sa magtiayon nga diskaya. Straight to the point. Doon na sad mga higalay mga senador matod pa, batayanan, umaabot karong pipila ka mga adlaw, doon na mga higalay mogawas ing warrant ni Sara Diskaya, naguna-una na sa surrender dito sa NBI. Pero niingon ng NBI, anytime pwede siya maulakaw, kay kuan man, kinini ang matawag na to mga higalay, wala pa magin mogawas ka na mga warrant of arrest. Iya naman na nag-anticipate mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Unya, kinini ang uban pod nga mga congressmen, nga kanto mga kontraktor, og uban nga mga senators mura og padung sad may gilang magawsan og warrant og kinini ang murag padung mamaskon espresuhan ning mga tawhana Straight to the point. kadtong mga contractors og uban pa mga sukit tig paminaw, pero murag atong tan-awon lang ni mga kagalaan ang ato ini makaingon tao meresisan ninyo kung tinuod bang galing nga dunay ebidensya batok ninyo, pero ang ato mga higala nga kinini ang mapatas ang pag-implementar sa balaod. Kay basin kining uban nga labaw pa mahigala mga kawatan, dili maapil mahigala basta kay kauban lang sa partido. Straight to the point. Mao sa na diha mahigala atong tagag pagtagad kay kung tinuod yod, seryoso ta mahigala sa pag gukod ini mga kurap, di wa tay pilion bisag unsay color. Ang problema ini dunay political colors. Ang pag gukod mahigala pagpihig-pihig o gukod diha nang laay na napita. Straight to the Kaya saan point. pagkasulbad ining korupsyon kung inana lang mga sukitig paminaw. Ato ni tagag pagtagad dubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Murag point. kanta sa Paskos Binilanggo gyud ang makanta ni Sara Diskaya rong umaabot ni Pasko o ang uban nga nalambigit sa flood control projects. Straight to the Pero point. ang mga taga-Sugbo murag wa man lang matandog ining kalakiha. Joy to the world man gihapon ning mga taga-Sugbo nga mga kontraktor o mga nalambigit sa flood control projects. Murag si Sara Diskaya ug uban mga kaigalaan magkanta na sa Paskos Binilanggo. Mga taga Cebu murag wa man lang matandog mahigala mura man og Let's Sing Merry Christmas. Sinsala mo na kung tingog mga higala kay porbida, more or less naman gyud ni taon, and a happy holiday. Si Sara Diskaya mahigala mura makakanta gyud nga sa nakauban ko pa ang mahal na kong mga kontraktor. Inig abot sa Pasko, malipayon, mabungga ang tanak. Pero ang mga taga-Sugbo mahigala ug kato mga congressmen, mga senators nga nalinya sa partido mahigala sa administrasyon, mura man og joy to the world. Okay, gani katong Let's Sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Happy holidays gyapon sila da, murag nga wa man matandog lang. Ang mga yanong mabubuhis in town katong kanta lang magsurban nga dihay naglagot sigig bagutbot, wa nay sulod ang iyang pitakang buslot. Christmas bonus wa mo abot. Ato nga agi katawa mga sukintig paminaw pupita. Doon na magkakanta ron lain-laing kantas Pasko. Kaya ni naman, mingo naman mahigalas BBM nga wa na gyud, mo gawas na ang warrant of arrest. Og pang prisuho na gyud mahigala. Kini mga kagilan medyo isog sa BBM kunuhay mahigala, isog ba gini niya or paisig-isog para maulian ang mga tao. Nga may na lang no, uluhan ng mga tao nga di amay mapriso, sige lang og di mapriso ang uban. Atari pagtagad dubuntaga mga sukitig paminaw. Kay kini ra ba mahigalang Independent Commission for Infrastructure porbida. Ang pag-resign mahigala ni Rogelio Singson kanhi DPWH Secretary. Miingon nga tungod kuno siyang pangidaron. Apan nagbilin kini mahigalag mga pung nga medyo wa kunoy power, medyo inutil mga higala. Kini pagkasultiha, inutil mga kaigalaan ang Independent Commission for Infrastructure. Straight to the Mura point. gigamit lang mahigala nga props
ulog-ulog sa katawhan nga alam mo kabalaka kay ni ay investigation, ni ay mga priso ha. Balag ang tinuod nga sad-an o gatong dagkong sad-an o di mga priso basta amaman lang ha. Sige lang naaman po'y mapriso ginagma. Ambot o maulian ba ang mga tao? Kaya bang maamaman ang mga tao, anak? Katari pagtaga-dubo-taga sa tubuan-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Senado ni aprobar sa ikatulo katapos sa pagbasa sa kapin 6.7 trillion pesos nga 2026 sa national budget. Musugod ang Bicameral Conference Committee karon ng Disyembre 12. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Department of Justice nakakita og igong sukaranan pagkiha sa negosyante nga si Charlie Atong Ang. Straight to the May point. kalabutan kini sa namising nga mga sabungiro. Kadaghanan sa mga ubang mga suspects mga sakop sa kapulisan. Samtang dili maapil sa kaso ang actress nga si Gretchen Barreto. Straight to the point. Iniguban pang mga iskutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado